Kamantay ka mga Duterte mo kan mga tao hugup ba? O lahi ang kon sa mga tao mo na kuyaw. Kay og ikaw mo dagan ka unya mga tao. Di gani mo hugup nimo. Bisa pag imong patapukon pa isnakon pa nimo ana di mo gani mo. Igo lang mo kuha sa snack sa mga uli. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Straight to the point. Now arita mahigala sa balikan ta ni mga kagalaan ng survey. Nga gihimo mga kaigsunan sa Pulse Asia, no? Importante mga kagalaan nga ato ning matuki og maayo mga sukintig paminaw. Kay ako man ning gipangutana sab sa atong Facebook page sa Attorney Rofil F. Banyok Facebook page kanang dunay blue check. Mo na sa Attorney Rofil Banyok, no? Dunay blue check. Unya kini ni ang nakoy pangutana diha about ani mga higalang survey, no? Kung one-on-one si Sara Duterte o si Raffy Tulfo pagka-presidente, kinsay inyong pilion? Moni ang ato mga higalang pangutana mga kaigsunan. O moni, ni ato nga pangutana mga higala. Kung election karon unya one-on-one si VP Sara Duterte o Senator Raffy Tulfo, kinsa inyong pilion pagka-presidente? Open parenthesis, open parenthesis, just want to know kung sakto ba ang Pulse Asia survey, close parenthesis. Straight to the point. Ako lang tan-aw mahigala ba, no? Kay ang respondents mga kagalaan sa Pulse Asia survey mga 1,200 man to Inday Maris. Ba't kining ato ron niabot mga 15,000 no? Anang react mga higala. Sumona nga ako ning tan-aw lang gyud mga kaigsunan. Nyato sang tagaag pagtagad kini ni ang iyang table, no? Mga higala kay naaman ni table ani una-unsang hitabua. Kay ang pirmirong pangutana naa silang tanan nga mga kandidato dili pa one-on-one. So kung dili one-on-one, number 1 si Sara Duterte, number 2 si Leni Robredo, number 3 mahigala si Raffy Tulfo. Atong tagag pagtagad mahigala ha kini ang maong kuan. Ato sa ning gi-analisar usag maayo mga sukintig paminaw kining maong survey kay medyo layo pa kayo ha. Unique kayo karon ka mga kagalaan kay perting layo pa sa election 2028 pa. Pero sa pagkakaroon palandaan, mahigala, sige na ning mga nanggawas ni mga survey, mga sukitig paminaw. Pero ato na sa ning klarohon kay unsa man ning mao mga surveys, tinuod ba ni o dili ba? Credible ba ni o dili ba? No, mo ni ang tan-awonon sa mga sukitig paminaw. Okay, namatay mga kopya mga higala akong tagaag pagtagad sa og asa man tong atong kinini ang ato ipakita sa diri sa atong one screen na kasamang name siguro. Ang ato mahigalang first nga table, second table. So first lang sa nga table siguro ang one-on-one ni Sara. No, katong naas lang tanan dong. Naas lang tanan ato sa tagag pagtagad ha. Kay mao ni ang kini mao ni siya manghigala nga naas lang tanan. Okay, salamat kayo kasamang names. Okay, so kung naas lang tanan katutuang mga buot mga higala nga kini ni ang mapili ba ka no pagka 2028 ang pangutana ani gipahigayon ang survey kung atong i-check ha February 27 to March 2. Okay ato lang suwayan sa pag-analisar mahigala kini maong survey kay malagmit baya sad no kay butang ta Tulfo naman sad mga higalay mga followers siguro gyud no. So malagmit si Tulfo maoy angayan siguro nga ibangga ni Sara kung panalitan mo withdraw gyud si Leni Robredo. Kay matod pa mga kaigalan, tayo naman si Sara o si Tulfo. Kana kung tinuod ng survey. Kay kung dili tinuod ng survey, naibaw po siguro Tulfo anak mga kaigalaan. Kaya iya po nang i-check dito sa ground o kung sa ba ni tinuod ba ni o di ba ni tinuod. Now, matod pa sa pangutana dire mga kaigalaan, ining maong ato sang giunan ng table nga naa silang tanan, no? Nga katutuang pilianan. Matod pa, if the May 2028 elections are held today, and the following are the candidates. We would like to ask whom you will vote for as president in the following lists.
Sa Binisaya pa, kung ang Mayo 2028 eleksyon pagahimuon karon og kining mosunod nga mga kandidato, kinsa ni ini, gusto namong mahibaw-an kung kinsa ni ini ang imong butaran pagka-presidente ni ining mosunod nga mga lista. Number 1, Duterte Sara. Number 2, Robredo Leni. Number 3, Tulfo Rafi. Number 4, Aquino Bam. Number 6, Hontiveros Risa. Number 7, Remulla Junvic. Kini mga tawhan na mao man ni ang nanglutaw gyud mga kagilaan nga posible nga managan kung mag-eleksyon, presidential election. No, mo ni mga ngana mahigala ang nanglutaw kini sa administration mga kagalaan Tulfo o kini sa Remulla, kini duha ka pangan, unya diri pod mga kagalaan sa Pink, sila si Leni Robredo, Bam Aquino o Risa Hontiveros. Now matod pa ining maong survey result. 43% daog gyapon si Sara, no? 43% Sara Duterte. Ikaduha, Robredo Leni, 27%. So medyo dako og biya mga kagalaan kung daghan ang managan. Ikatulo si Rafi Tulfo. Tulfo Rafi, 19%. Ikaupat, Aquino Bam, 5%. 1, 2, 3, 4. Ikalima, Hontiveros Risa, 2%. Ikaunom, Remulla Junvic, 1%. So daog si Sara, ikaduha si Leni, ikatulo si Rafi Tulfo, ikaupat si Bam Aquino, ikalima si Risa Hontiveros, o ikaunom si Junvic Remulla. Kung tuuhan nato ni nga survey mga higala, daog si Sara Duterte, ikaduha si Leni Robredo, ikatulo si Rafi Tulfo. Mudya, dili ganahan Junvic Remulla ining kalakihan sulbiha. Dili ganahan si Junvic Remulla kay unsa bang 1% kaman siya Inday Maris. Kung dunay nagbagulbol ining survey haron, duda ko usas nagbagulbol ini Junvic, ha? Wa gaba. Kay miingon na ba Junvic, andam ba ang mga Pilipino nako? Matod pa ni Junvic. So andam ba kay siya ko ni pangutano, andam ko para sa mga Pilipino. Anda kong pangutana, andam ba mga Pilipino para niya? Wa gaba. Di amo na 1% may galanin kang Junvic Remulla. Pastilano niya, unsa man ni? Ni I note dire, gamay lang kayo ha. Base total interviews 100%. Although the presidential and vice presidential elections are still in May 2028, there are many talks about the individuals who will possibly run for the highest government positions. So bisan man kuno mga higala og ang presidential og ang vice presidential nga election Mayo 2028 pa, apanduna na may daghang mga istorya, mga huhungihong mahitungod ining mga tawhana ni ining mao mga individual nga posibleng managan ni ining pagka kini ni ang kuan taas nga posisyon sa gobyerno. So ni ining maong survey may gala, ang uban nagbagol-bol di na tinuod nga survey, ang uban sabi ng tinuod na nga survey. Kay wala god, tayo na god may gala. Unang table pa lang na akong ipakita ha, unang table pa lang ni. Unya matod pa ining maong table nga hasta Risa Hontiveros mo di ganahang mutuo sa dining survey ha. Ibang kay paningkamot ni Risa Hontiveros may galaw niya maura na yan nakuha 2%. Maguwang na sa gamay ni Junvic og 1% Inday Maris. Bugulbol Risa sa ni survey ha. Di ba ni daghay nagkuan ani. Ang katupong na ay mga pro Duterte ilang gi-question ning surveyha pon mga higala, ang uban sa ningon sakto ng surveyha. Paminaw ko daghay mo question ning surveyha kay ang mga dumadapig ni Junvic Remulla di ganahan ini maong survey. Labi pa mahigalan dumadapig ni Risa Hontiveros o Bam Aquino. Kasi Bam Aquino 5% rasan. Saan man yung pagkakalakiha? Duda bagulbol sa kinaya binayran nga survey.
Kita mga higala, di na ato lang nga analisar mga kaigalaan, okay? Palos isya maguni. Ato klarohon ni ha, palos isya ni nga survey, o sa ba, credible ba ning survey ha o di ba? Or credible ba ni kini nga particular survey o di ba? Kay nganong na inani man, no? Grabe naman sa, di paminaw ko ang mga dumadapig ni John Vic Rimulya ini nga, gusto na ba gito John Vic Labagyo niya, siya alternative. Kay matod pan John Vic kuno may gala, ang sunod nga eleksyon, ang narrative sunod eleksyon, fight kuno kini between good and evil. Matod pa. Between good and evil kuno ni. So kung one-on-one kuno, good and evil kana. Sa tupag mudagan si John Vic, nagtuo siya nga sa may good, si Sara mo evil. Ang problema ani, ang mga dumadapig sa mga Duterte, magtuo man nga si Sara mo good, ikaw John Vic mo evil. So tanaw ha, og mato ni basihan na yung mga survey. Unya matod pa, pwede ba ni ma-zoom in dong? Sa NCR, kay kinigod mga kaigalaan, kuhan mo guni, ang Luzon area, tulo man ni kadagko gyud niya, kuhan nga to, Luzon, Visayas, Mindanao. But kining Luzon area, tungod sa kadako, gibahin nila na ay NCR o balance Luzon. So silbi equivalent og duha na kakuan tungod sa kadako, unya kadaghang tao anang Luzon. Ha? So ang Luzon area gibahin na sa National Capital Region ug ang balance Luzon. So matod pa sa National Capital Region daog gihapon si Sara Duterte. 35% ang kang Sara Duterte kang Leni Robredo 27% la sa NCR. Raffy Tulfo 24%, kang Bam Aquino 6%, Risa Hontiveros 3%, John Vic Rimulya 2%. Bisag asa mang dapita si John Vic 1% sa 1% lang John Vic sa NCR 2%, sa balance Luzon 2%, Visayas ug Mindanao na 0 si John Vic. Dili mada o mga ambisyon ka ng inanay presidente o niya maora ni kuha na mo survey kaya may mo sponsor ni mo anang kalakihan. Ang imo na lang buhato na mapalakan na magpalakaw na lang kag istorya nga kanang survey ha binayra na. Publiko DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the Na point. atong balik-balikan mga kigalaan. Salaktod kining maong survey kung silang tanan nga mga nanggawas nga mga pangaan karon. Mao man ni mga ngana ang nanggawas. Kini raman mga higala Sara Duterte, kanas basti o pa man mo gawas iyangan mga kigalaan kay Plan B pa man as basti ug unsay mahitabo ni Sara, ha? So ang nanggawas karon sa Duterte camp, Sara Duterte, sa pink tulo ning nanggawas. Leni Robredo, Risa Hontiveros ug Bam Aquino. Ang diri sa administration mahigala sa kang BBM ang kang Raffy Tulfo nga pangan o kang John Vic Rimulya. Kini sila kiwa naman si Romualdez. Kan miro tas Romualdez magito ilang gi grow mga kagalaan nga maoy kuan. Mamonto ilang yung gi pangandaman mga higala nga maoy sunod unta nga presidente mga higala. Mo ilang sunod nga padaganon no. Pero nahimo man sang daw damaged goods naman to mga higala si kininan Jun si Kwan, kinini ang Martin. So muna nga nilimit na lang mahigala ni Tulfo o ni John Vic Rimulya. Ang problema ani kung atong basihan ning maong rating sa mga sukin tigpaminaw, medyo way paglaom ining napitas John Vic, ha? Kining sulbiha. Di mada, no? Di pwede magsigilag kiyugpos ni si Kwan Rimulya ining kalakihan. Unya kinini ang time pa ha ato lang kung pagtagad ni mahigala kay okay. Sa NCR og imong tan-awon mahigala National Capital Region daog si Sara mga kagalaan. Sa tanan nga kandidato daog si Sara sa National Capital Region 35% man. 35% kang Sara National Capital Region, 27% kang Leni, 24% ang kang Raffy Tulfo, ang uban gagmay na. Tag 1 digits na lang. So kining tulo di ay maoy ibutan ta maoy nagbaga maoy kumbati.
Sara, Lini, Tulfo. Silang tulo. Kay kining uban tag one digit naman lang. Dili tanan natin siguro apilon sila kay kuman Bam Aquino 6%, Risa Ontiveros 3%, Remulla 2%. Okay. Ngayon sa Balance Luzon, si Sara Duterte 16% ra. Pildi siya ni Lini Robredo sa Balance Luzon. Niining maong survey. 44% gud ang kang Lini. Ang kang Tulfo 26%. Sa to pa, si Tulfo ug si Lini daog mga higala og atong isgutan ang Balance Luzon. Pildi si Sara sa Balance Luzon. Pag-abot na kagalaan sa Visayas ug Mindanao, didto pod sir gikulatang Sara, kabaos pod. 60% si Sara sa Visayas, 16% lang si Lini, 11% lang si Tulfo. Pag-abot sa Mindanao, 88% kang Sara, 3% kang Lini, 7% kang Tulfo. Mao ni anay tabo. Unya kinini ang mao ni mahigala ang data base sa Palace Asia. Kana kung atong tuuhan nga tinuod ning Palace Asia mga higala. So niining mga categories, kining mga places, si Sara Duterte usaray iyang pilde, Balance Luzon. Tinuod ba ka na pilde Sara sa Balance Luzon? Tinuod siguro. Kay simple si Lini taga Luzon god. Importante lang ha, taga Luzon man si Lini. So malagmit napildi niya si Sara sa Balance Luzon. Pero sa NCR daog si Sara. Unya si Rafi Tulfo sad malagmit sa Balance Luzon daog sad siya. 26% mahigala daog siya, mas taas siya score ni Sara sa Balance Luzon. Pero daog gyapon si Lini niya. So kung ang eleksyon mahigala Balance Luzon lang, daog si Lini. Sa to pa kung aton tan-awon si Sara Duterte daog sa NCR, daog sa Visayas, daog sa Mindanao, pildi sa Balance Luzon. Usalay pildi ni Lini, ni Sara nga area. O gali po ka ni Lini Robredo, daog sa Balance Luzon, pildi sa NCR, pildi sa Visayas, pildi sa Mindanao. O gali ka ni Rafi Tulfo, wa gyud siya nadagan. NCR pildi siya sa NCR ni Lini og ni Sara. Pag-abot sa Balance Luzon, pildi siya ni Lini. Daog siya ni Sara, pildi siya ni Lini. Pag-abot sa Visayas ug Mindanao, pildi siya. Why nadagan si Tulfo ini? Kung sila mag-ipon, kung daghan sila nga mga kandidato. Now, kung mag one-on-one, malagmit doon ay kalahian. No? Kaya kung one-on-one mga kaigsuunan manggod, malagmit kadto na suko ni Sara, adto tanan sa kunta ni Sara. Pwede man. Pwede sad niya mabahin, kay doon ay ganahan ni Lini, pero kung panalitan, naman po'y ganahan ni Lini, pero di sa ganahan Tulfo day. Naman sa iban, ganahan Tulfo, di sa ganahan Lini. Ano ba? So, matod pa, kung mag-single mga kagalaan, one-on-one si Lini o si Sara, mo ni ato pakita ko na dong, one-on-one Sara o si Lini. Mo ni ang resulta. Sige ko no be? One-on-one. Man to atong table nga one-on-one sila. Duterte Sara versus Lini lang sa Lini. Di ba naman ta? Sara versus Lini. Lini lang sa uto-unahon. Okay, kani. Okay, Duterte Sara o Lini Robredo. Now, anhi mga higala sa ilang result, butangan tog circle dong, kining naay kulom sa RP. Kaya mo man na siya overall score. Niining maong punto, 51% si Sara Duterte, 43% lang si Lini Robredo. Sa to padaog, si Sara Duterte og 8% lang. Gamay nga lang margin. Nya layo pagod ang eleksyon. So, wata kasabot o panalitan mo dayon gyud og dagan si Lini, malagmit makaya pa niyang makuha ng 8%. Kay pila ra bagod ng 8% makagilaan niya layo pagod 2028 ang eleksyon. Pero mo lagi na wata masayod pasad kung basig mosaka pasad si Sara. Wata mahibaw ana. Okay, or makagukod pag si Lini. Pero pildi si Lini ani og 8%. So kung atong subayon sa National Capital Region, kung one-on-one ang ilang bangga, kana ha, kung tugutan ta kung tinuod ni mo survey. So kung one-on-one ang ilang mahigalang panagbangga, sa National Capital Region, daog si Lini og 1%. 42 ang kang Lini, 41 ang kang Sara. Pag-abot sa Balance Luzon, gikulata si Sara ni Lini. 67% kang Lini, 26% ra ang kang Sara. So sa to pa sa Luzon, pildi si Sara. Both sa National Capital Region o sa Balance Luzon.
Although ang National Capital Region, margin of error na nga pagkapildi. Kana kung tinuod magaling mo survey. Sa Visayas, kabaos mo si Sara, kay 67% iya sa Visayas, 31% lang kang Lini. Sa Mindanao, 93% ang kang Sara, 6% ang kang Lini. Sa to pa, kung imong tan-aw ang overall total mga higala, 51% ang kang Sara, 43% ang kang Lini. So daog si Sara og 8%, pero kanang 8% gamay-gamay na lang nga pagkadaog eh. No? Kung mudayon og dagan si Lini mahigalag mausab pa iyang hunahuna. Kana kung tuuhan nato ni sulbiha tinuod manggalin ni sulbiha ha. Wa tamasayod og unsa ba ni mao sulbi tinuod ba gini o di ba kani mata-mata ra pod bana-bana ra sa nagmugna. Kay og imong pangutan-on Risa Ontiveros ani makaingon Risa nga mata-mata ra. Eh, grabe naman sad kang Risa mahigalang. Grabiha sad oy, mura man sad og wa man sad limang ka ang nahitabo mahigala sa resulta. Kang Risa 2% raman. Maguwang man sang Remulla og 1%. Pildi pa gyud sa Risa ni Bam. 5% ang kang Bam. Tan-aw nako kini si Remulla, si Risa o si Bam di mo tuo ini mong survey. So si Lini gamay na lang kuwang 8%. Ang problema kay si Lini miingon man nga di na gyud siya modagan. Unya ang problema ana kung miingon di na modagan, miingon po mga tao nga barugi gyud aha nga di na ka modagan. Inig modagan miingon na tanawa, why barugana? Pero pwede po nga miingon si Lini nga ingon mata kung di modagan pero ang mga tao man gyud ingon nako nga padaganon ko. Unya so pagtan-aw nako ang mga tao mao gyud nagtukmod nako padaganon ko, wa ko kabalibad sa katawhan. Dali lamang ko ng pag-istorya ba? Dili na mahurot ng rason, oy, di mahurot. Daghang politiko na mayon, dili ko. Unya, pag dagan, mingon nga, ang katawhan manggod mo, wa ko kabaliban. Parihan Tulfo, sad karon ingos Tulfo, di ko dagan, di ko. Pero panalitan, gabot sa panahon mo dagan, mingon Tulfo nga, ang katawhan man mo na, wa ko kabalibad sa katawhan. Sa mga tao sad, ang uban na mo tuo, mingon niya, tinuod yun na, ang katawhan gyud nag-awhag ni Tulfo. Napuyoban mingon, malita gyud nag-awhag. Saan taman nga kining tao gud laylahi mo huna-huna. Laylahi og huna-huna ba? Di na to masabot ning huna-huna sa tao. Nakaron ang kang Sara versus Lini, daog si Sara 8% lay daog. Arita mahigala Tulfo versus Sara. Di is Tulfo versus Sara kay tay sila kuno. Tinuod ba kanimo sulbi ha? Tay sila. Bihasa man to dong. Tulfo Sara versus Tulfo. Sige ha, atong klarohon. Sara versus Tulfo. Kining sunod niya table. Okay. Maogya po ng pangutana mga kaigalaan. Matod pa sa pangutana, if the May 2028 elections are held today and the following are the candidates, we would like to ask whom you will vote for as president in the following lists. Matod pa, binisaya pa, kung ang Mayo 2028 nga eleksyon paghimuon karon o kining mga mosunod nga mga kandidato, gusto ming masayod mangutana kung kinsa inyong botoran pagka-presidente ni ining na lista. Ni ining mosunod nga lista. Duterte Sara, 46%. Sa overall niya, Tulfo Rafi, 46%. Sa ito pa, tay silang duha. Tay. Malagmit og magbangga yun si Sara og si kinini ang Tulfo. Malagmit ay mapildi si Sara ining kalakiha or malagmit mapildi si Tulfo. Gamay na kayo yun. Kay tay man. Unya, kung imong subayon, sa NCR mga higala, National Capital Region, tabla silang duha. Pag-abot sa Balance Luzon, 72% kang Tulfo, 19% lang kang Sara. Pildi si Sara sa Balance Luzon. Daog si Tulfo. Pag-abot sa Visayas, Mindanao, daog po si Sara, pildi si Tulfo. 64% sa Visayas, 32% lang kang Tulfo. Sa Mindanao, 90% ang kang Sara, 9% lang kang Tulfo. Straight to the point. Pero tungod kay taas o kuha si Tulfo sa Balance Luzon, mao nang tay silang duha. Malagmit tinuod ni o dili. Kay kung panalitan o magsinggol sa one-on-one fight, og tanan nga mga nasuko ni Sara adto butal ni Tulfo, kana tugutan ta lang ana. Malagmit ngayon ana.
Kay daghan mapog followers si Tulfo kuno kay tungod sa iyang programa matod pa. So malagmit si Tulfo maoy ilang kuan ron, ilang iandam karon mga kagalaan kay si Lini miingon naman nga di mo dagan, posible nga si Tulfo gyud ang ilang pangandaman nga mudagan ibangga nila ni Sara. Pwede. Straight to the point. No? Kay otherwise lisod man kay guaslay kandidato. So si Tulfo maoy kandidato sa administration, iisa iyang kamot ni BBM na ay daghang kwarta inig eleksyon, malagmit makatabang ug malagmit mapildi si Sara anang kalakiha. Pero pwede sad mga kagalaan nga tungod kay kandidato sa administration ug iisa iyang kamot ni BBM, ang endorsement ni BBM kiss of death usab ngadto kana ni Tulfo. Straight to the point. So mo na yung mga mahitabo may gala, pero ang unang pangutana gini tinuod ba ka ni mga survey or dili? Kay nga naman, kung ang tanan ko ni Muel, tanawag ko ninyo, og tanan mo mong basihan, nganong sikan man si Lini? Unya, kung mang one-on-one si Lini o si Sara, nganong pildi man si Lini? Nya si Tulfo nga third ra, kung mag one-on-one, nganong matay man? Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Number one. Alita sa paghisgot may galas impeachment ni Vice President Sara Duterte. Kay diri sa House of Representatives may gala murag dunay mga movements ron, no? Sa ubos balay balauranan para nga ang maong impeachment articles of impeachment mahigala ila na kaning tagaag pagtagad kining report sa House Committee on Justice karon na ni mga higalang May 11. So kung May 11 o panalitan makakuha sa og 106 votes diri mahigala sa plenary ila na mapasaka ngadto sa Senado ay mahitabo mga higala by May 13 malagmit magconvene na ang Senate kay nagdali pod mahigala si Senate President Tito Soto. Straight to the point. Sa ato ni tagag pagtagad mahigala ngano man kuno nga wa may taga Cebu nga mga congressmen nga niboto atol sa House Committee hearing. Mo ni ang pangutana. Nangahadlok na ba ang mga congressmen sa Sugbo or wala? O andam ba sang mubarog unsa may ilang baruganan? Uyon ba sila sa impeachment ni Sara? Mopirma ba sila or dili? Kay so far, wa may nakapirma pa mga sukit ni paminaw nga mga subuanon nga mga congressmen. Straight to the point. Ano man, no, ato ni tagag pagtagad, may gala kini nga portion atol ganato may gala sa sugat roll. Daghan karon adunay mga gipamati, dunay mga balatian sama ining insomnia, constipation, high blood o human diabetes. Kung ikaw na ani ini dunay herbal food supplement nga para nimo, kana ang sugat roll. Ang Sugar Roll Food Supplement, doon na kini A, B, C, D formula. A para sa ampalaya, B para sa banaba, C para sa kamuti, ug D para sa duhat. Din, gikan gyud sa ilang mga dahon, ang gigamit isip herbal medicine. Manang epektibo o makatabang mahigala sa mga naglisod, sa pagkatulog, sa maining insomnia, constipation, o ingon man, makapugong sa pagsaka sa blood sugar level, nga mo ay mamahimong hinungdan ining diabetes. Busa ako mong ahagon, sama ka nato, kanunay matag adlaw nag-sugar roll. Straight to the point. Alas 9:45 na, mga higala sa banuban kalon ning atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the point. Matod pa mga kaigalaan, diha sa House Committee on Justice, why Cebuano nga congressman nga nibutar, tungod kay wa de ay membro sa House Committee on Justice nga Cebuano congressman. Straight to the point. Walay Cebuano legislator nga mi appeal ana, mi approve sa House Committee on Justice report sa articles of impeachment batok ni VP Sara tungod kay sa 11 ka mga congressmen sa Sugbo why usa nila nga membro sa House Committee on Justice. Ang pangutana ani didto sa plenary unsa may ilang stand og tuan na mahigala sa kinabag-an didto na sa kinatibuk ang Congress, House of Representatives. Kining mao mga congressmen kaniadto namutar ni mahigala except sa duha ka mga congressmen nga wa. Pagkakaron, kumusta maka doon na ba'y kausaban sa ilang baruganan mahigala nining ikaduhang hugna sa impeachment complaint batok ni Sara? Straight to the point. Doon na ba'y changes sa ilang mga stands? Labi na mahigala nagkaduol na pod ang 2028 election? Straight to the point. Or pariha gyapon ang ilang baruganan kaniadto atong hisgutan nilo totoo dumalamang sa pipila ka mga pahinumdum. Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Number one. Straight to the point. Okay, mga kaigalaan, sa pikas bahin, sa report karon mga higala,
walay mga taga Cebu nga mga congressmen nga nibutar labot sa impeachment ni VP Sara kay didto pamanto sa House Committee on Justice. Wa pa ta masayod karong May 11 mao ni mga higala ang paghatag sa committee report kung buturan mga higala ngadto na sa plenary. Tan-aw na to unsay buto sa atong mga Cebuano congressmen. Straight to the point. Mubarog ba sila? Doon na ba sila baruganan? O unsa man ang ilang baruganan? Unya na to may bawaan sa May 11. Pero sa pagkakaroon sa report mga kagalaan, matod pa nga doon na mga shake-up nga nahitabo sa membership sa political party sa House of Representatives uban sa nagkadaiyang mga tinubdan nga miingon nga ang mga congressmen murag nag-ihay na mahigala ron og panikay-sikay, ang uban mahigala medyo nagka-buwag-buwag na kay dunay uban nga nibiya na sa one ruling party lakas si MD. Ang uban nangadto mahigala sa National Unity Party, ang uban sa Partido Federal ng Pilipinas. Straight to the point. Iyahay na ni sila ron og luwas-luwas kaugalingon kay og magparty gud ka mga higala nya moingon ang party nga partido nga ang atong boto gyud maghiusa ang tanan. Atong suportaran ang impeachment ni VP Sara, maipit ka diha ron og panalitan kung di ka gusto mo support. Labi na ang mga tao, doon na ganito yung ubang congressmen, mga kaigalaan, nagpadag suwat. Doon ay mga tao nga nagpadag suwat sila mga congressmen. I understand, mo dito sa Mindanao day, doon ay nagpadag suwat sila congressmen. Nga dahil congressman, open letter ba? Ang baluganan na mo sa katawhan din nga di mi mosugot nga impeach si Sara. Palihog, i-reflect ang among baruganan, igbutar niyo mo dito. Ganaan. Pero ang congressman, kamo mo bana-bana ha? Kaya kamo may representative sa mga tao. Kung sa inyong tanaw, kamo gay nag-represent sa inyong distrito, tanaw ninyo nga mga tao, suporta nga i-impeach si Sara, di butarin ninyo. Ha? At least mo reflect ang tinuod nga pulso sa mga tao anang imong distrito. Ug moingon ang mga tao diha nga for impeachment sila, for impeachment, ibutar niya ay kadlok. Pero ang mga tao maingon nga dili mi mosugot nga i-impeach si Sara, may po imong i-follow ang imong baruganan. Kaya umusupa ka, sige, dipindi ra na nimo, no? O congressman kakaron sa usa ka distrito, mo na batayanan gid mo na imong i-consider kung panalitan og 2028 nga election di ba maapektaran ang imong boto. Mo na imong tan-awon sad isip usa ka congressman no nas pagkakaron kini mga congressman ron di ni malalim ning ilang kahimtang sa Inday Maris. Malibog sa kalibi pag congressman ka nga murag daghan na suko nimo ron. Talandugon imong kahimtang, ibutan ta lang. Mura kag 50% makadaog ka, 50% dili. Labi pa kanang imong distrito karon wa kay kontra ba ka diha or do na kay kontra murag mahinay lang imong kontra pero mas mukalit nagkakusog ang kontra ba? Nya kini bang uban pod mga higala mga politiko naara po na mga higala nangandam ra po na naniid ra po na dina pagtan-aw mga higalang apektado ang imong popularity napoy uban mo kalit nagpanagan ha Inday Maris. Kanang imong distrito karon dunay mga uban diha nga murag di lang way hilig sa politika pero pagtan-aw murag nadaot ang congressman mo kalit na nag-file. Maingon niya nadaot labi na gibas ang congressman niya mga tao suko sa congressman nay mo kalit og file niya Inday Maris niya maingon niya ang ato nga mulaban ta ni Tatay Digong. Nay uban niya po niya pasakay na sa nang uban at tinulod lang nay uban nga mga Duterte gidaan pero nay uban ana nga dili Duterte pero pagtan-aw nga kusog mo Duterte unya ang congressman ninyo diha ni butar ba agin Sara niya nasuko mga tao nay uban na bisag agin sa Duterte mapasakay po sa lokal nga ma'am dagal kalit nga maingon nga ang ato lang ani nga ang hustisya ba alang sa ako anong tangang mutaron gid unta ang congressman. Ay katawa lang kita may gala daghang mapahimuslan sa panahon pod baya basta kaning eleksyon. No? So muna nga ang congressman ron wa pay Cebuano congressman nga nibutar kay di pa man wa may membro dito sa House Committee on Justice. Di ining mga congressman pila man na sa kabok. 12 sila. No?
waay usa ni nila nga membro sa House Committee on Justice. Inigabot sa plenary adto na ni masuta. So ang uban manggod mingon nga mobuto ta tungod sa atong partido. Mo na nga ang uban ron dito sa House of Representatives medyo nagkausap na ron, dunay shake up matod pa sa report. Dunay mga shake up, dunay mga miingon nga miadto na sila sa lain-lain partido. Kay gusto sila partido nga tagaan sila mahigala kagawasan sa pagbuto. Straight to the point. Di sila gusto partido nga diktahan sila. Ang ila nga conscience vote kuno kana. Di ko na conscience vote gyud. Ang ila nang gitanaw ila mga tao sad nga di ba ka kung pildi ning kalakihay noon og pataka kog boto ani. Si kini niyang Congressman Joel Chua mi angkon nga siya og ang uban nga mga congressmen mi balhin gikan sa lakas sa MD to NUP National Unity Party nga ang pangulo si House Deputy Speaker Ronaldo Puno. Adto sila. Si Chua miingon nga ang iyang mga kaubanan nga mga Manila congressmen, si 1st District Congressman Ernesto Dionisio, 5th District Congressman Erwin Ting, gi-invite kuno og uban pang mga Manila lawmakers from NUP, Manila District mga higala. Unya gibutyag niini nga dunay movement sa ubos balay balauranan ang mga congressmen. Depende mahigala murag kisaw day ang Congress ron og maahon. Pero tan-aw nako bisag mo kisaw pa ang ubos balay balauranan, tan-aw nako makuha ra nila ning 106 votes. Gamay naman eh. 1/3 dagon nga boto. So malagmit ani by mahibaw anto ni by May 11 unsay ilang mga lakang, no? Karong Lunes. Mahibaw anto ni karong Lunes. Kuha nilang 106, gamay naman ang 106. Nya na nagoy pundo daan nga 55 votes dito sa House Committee on Justice. So pila naman lang. Kuha na lang 51 votes. Pag naay 51 votes mga higala, wa na ditso na dayon mga sukitig paminaw. Naa na dayon mga higala ang mahitabo niini nga kini ni ang mapasaka na dayon articles of impeachment kadto sa Senate. Pero mo na yung gingon, no? So, dunay mga invitation. So, doon ako na invitation, gi-invite sila ni Congressman Valeriano o Congressman Benny Abante to join. Unsa kay naong alang ni Abante mga higala onla ni Chua no panalitan magbudaog sara ba? O panalitan. Isog ba na kayo sa ridon? Unsa kay lang naong ni mudaog sara? Kay kana na may mudag mga kon mga congressman may mudaog kanang mulubad-lubad dahil sa mga kon kay kana sa Barbers Day. Si Robert S. Barbers sa unas Duterte pa naglingkod sa Malacanang. Duterte kay say. Ingon sa nga dapat kuno may pa extend pa ning termino Duterte. May gimay ng mga congressman mudag kuan. Pero pag wanas Duterte mahigap siya may pinakasuko Duterte sa Quadcom. Ha? Hasta ning asawa nga ni Congressman Barbers, di ba iya man asawa ng kuan? Kay di wa naman sa makadagan. Kuan sad ipakita sad mahigala og iyang kining kaugalingon mahigalang arte dito sa Kongreso. Straight to the point. Mga taga Surigao, good morning yun tanan. No? So, kana na ang unsa kay mga naong ini mga tawhana, pero og modaog mahigala ang mapildi sara, nindot ka ilang kuan. Tuloy-tuloy lang, pero kung panalitag madaog sara ba? Paminaw kung sa Abante mahigala kina sa Chua murag mabuutan ng ilang mga naong agin sara day. Ayaw dag balitok-balitok bitaw ning mga kuana. Tawhana believe ko, ha? Pero inana gina politika lagi siguro gyud mga kaigsunan. Ha? O nya matod pa din sa report ng kagilaan sa Inquirer. Other sources said that the membership of Lakas MD, the party of former Speaker Ferdinand Martin Romualdez, has dwindled down to 70 from the height of 110 members. Straight to the point. Aladay malis, murag gigamay na di ang mga membros nga congressman sa ilang grupo nila ni Martin Romualdez. Murag ilan ang hinagbiya sa Romualdez. Muni inaning politika, no? Panahon niya sa Romualdez, gamhanan pa kayo kaysa may speaker, hugop sa tanan. Karon nga di na speaker sa Romualdez, hinahinay na po sa pananghid nga, kining Martin, di lang sa amin mo ka na ni imong partido.
Tanaw sa murag maipit man tayo ng kalakihan. Kaya kini akong gibasa may gala report ni sa Philippine Daily Inquirer. Matod pa sa Inquirer, other sources said that the membership of Lakas CMD, the party of former Speaker Ferdinand Martin Romualdez, has dwindled down to around 70 from a height of 110. So gikan sa 110, karon 70 na lang. Ang uban anak maginahinay pag nagpananghid inday malis nga di na lang sa mimo kwan. Wa nahinay sa mi di lang sa mimo uban ninyo. So hinahinay kag palayo. Ha? Now, ang current breakdown nun sa House of Representatives Political Party, Lakas MD 70 plus. Ang National Unity Party 40. Ang Partido Federal ng Pilipinas kang BBM ni 40. Ang Nationalist People's Coalition 40. Nationalista Party 34. Ang PDP Laban 18. Aksyon Demokratiko 3. Walay LP na nahabilin day. Ang Liberal Party wa na ginhabilin ani. Unsa man ang duha dong names? Tabunan man. Tanawa ko no. Na nagkabahin-bahin na sila wa na ingon niya naghiusa gyud. Oh? So, unsa may mahimong dagan aning kalakiharon? Just last May 1, Lakas CMD member and Deputy Speaker Janet Garin said that Lakas CMD's membership was at 81. So pag May 1 di ay ang membro sa Lakas CMD 81 pa. Nya karon 70 naman lang. Straight to the point. Naganam-anam na mahigala og iyahay nag abandon ship. Several Lakas CMD stalwarts had supposedly gone to in UP, whose membership is now around 50, and with PFP, which also has around 50 members. So iyahay mahigalag abandon ship sa kinini ang kuan ni barko ni mahigala grupo ni Martin Romualdez. Ilan ang gibiyaan hinay-hinay Romualdez. Unya hinoon o magkinaon sa di magyud mahurot ang Congressman Romualdez kay paltan mamiya ng tanang congressman di magyud makaakog biya niya ang asawa niya. Ang asawa ko ni Romualdez congressman as iyang anak congressman. Tulo silang mga congressman na asa House of Representatives. Makaingon lang sa tag sana all. Tulo ka mga congressmen sa House of Representatives pastilan. Unya dugang pa mahigalamatod pa din kay nagkabuwag-sabag sana sila ron. Murag lahit epekto ning kuno kay ang uban anak mo murag hinaw ng uban. Nung ingon dili na mi pirma sa kuno Sara. Ang uban na mi pirma lang gimo. Ang uban po na nagpaabot po niya asa man ang mong grasya aron nga mo pirma mi. Huwag kayuhan nga mabot di mi pirma. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the Na point. atong balikan mahigala kay dunay movement ron sa ubos balay balauranan. Mura ni mga congressmen mahigala na niid ni sila ron. Iyahay na mahigala og abandon ship ni sila maahon. Ato ni tagag pagtagad mahigala. Unya kinini ang National Unity Party, ang ilang chairperson nga si Deputy Speaker Ronaldo Puno niingon, murag tuan na malhin ang mga congressmen dito sa ila. Kay sa ilang partido ni Stor giingnan sila matod pa, the party will encourage members to vote based on their beliefs under assessment of the impeachment complaints against Sara Duterte. Straight to the Sa point. Binisaya pa, ang ilang partido, ilang gidasig ang ilang mga membro sa pagbuto base sa ilang pagtuo. So dili na sila mo, di na sila mga higala mo, inunta mo, mumando sila mga membro nga maoning atong di ta mag-black voting ron. Ang ato ani iyahay lang tagbuto kung unsay inyong pagtuo ug unsay inyong assessment sa kaso. Straight to the point. Mo nang uba mga congressman ingon nga ari lang tari sa inyo kay murag di ta mapugos. Matod pa mga higala ni Puno, the National Unity Party has, since its inception, consistently stood as reliable and steadfast partner of the administration, supporting its priorities and ensuring stability in governance. But at the same time, matod pa, on a matter as serious as impeachment, kining impeachment may gala seryoso ni nga butang. Matod pa mga kagalaan,
ang ilang konsensya, matod pa, ilang gikuan yun, their interest, their conscience, and the interest of the people they represent, maoy ilang basihan. Straight to the point. So kung congressman ka karon nga under ka sa NUP, moingon na ka nga ang akong pagbuto dili ni akong kaugalingong interest kundi mo ni interest sa among mga tao. Mao ilang basis. So dili ni sa mo mando sila mga tao nga yes ta for impeachment ni Sara or no ta for impeachment ni Sara. Why mando nga maghiusa ta pag-usa itong butanan? Why mando sa partido? Ang ila unsay imong konsensya, unsay imong pagtuo, unsay imong interest sa imong mga tao diha sa imong distrito. Straight to the point. Mo ni ang gipakadak-an ni Puno ron. Miingon siya mga higala, we believe impeachment is a constitutional process, not a partisan exercise. So nituos la kuno mahigala nga kining impeachment makigalaan usa ka constitutional process o dili kini exercise sa partido. The strength of our institutions lies in allowing each member to decide freely without undue pressure or expectation of uniformity. Allah. Niingon nas Puno mga higala nga ang amo dinhi among tugutan ang among mga membro nga maka-decide sila, makadesider sila, makadesisyon sila nga gawas nun. Gawas nun sa makadesider. Ha? Onya, why pressure? Dili nila pressuron o why expectation for uniformity? Straight to the point. Dili ta mag-uniform. Ang ato rong kung di ta magsunod-sunod lang. Depende ninyo. Tagaan mo gigayon. Matag-usan ninyo kung okay mo, unsa inyong botaran, maoy inyong konsensya, maoy inyong pagtuo, hala buhata ka na. Straight to the point. Matod pang Puno may gala. Kini nga naman, tungod kay ang congressman karon, ibutang imong hunahuna ron, kung ikaw may usa ka congressman, ug mubutar ka against si Sara, or mubutar ka batok sa impeachment ni Sara, yes or no na? Yes, impeach Sara or no, impeach Sara. Nga naman, ikaw nga congressman, makuyawan sa ka, tungod kay kung imong isurvey, o dunay dakong chance nga mudaog si Sara Duterte mga kagalaan. Alanganin man kang imong butaran nga i-impeach si Sara niya makabawas na og mahimong presidente. Di ikaw may makaluluoy. Straight to the point. Ha? Mabitaw kini pagpagawa sa survey result may gala nga si Tulfo og si Sara natay na. Daghang mga hunahuna sa mga tao ani makaingon sila nga tay gid tingali tinuod. Urang uban sa mingon, murag lahi man ang survey ha. Gituyo pagpagawas aron nga ang mga tao mga higala makaingon nga dili day klaro nga si Sara may mapresidente. Kay kung way klaro nga mapresidente si Sara, ang mga congressman maisog sana sila. Nga mo butar, against mahigalang Sara. Ang kuyawan magus congressman, ug mubutar ka batok ni Sara, unya, nakahibaw ka nga murag doon na mag-chance mo daw, dako mag-chance. Kahibaw ka nga, kung mubutar ka against, mo na mahimong presidente by 2028. Unsa may mahitabo nimo? Straight to the point. Mo nang si Chua bitaw interview si Chua, gidamgo kuno siya ingon sa day Maris. Unsa may mahitabo nimo Chua kung inikabot sa 2028 makabaw si Sara mahimong presidente. Ingon sa bitay gidamgo bitaw kuno siya. Kay kanigod og ang support sa mga tao unta katong pag sige mga higala og kumbati na diri sa House of Representatives sa House Committee on Justice. Ipagawas na nila tanan, ipangdaot na Sara maayo niya na daot gyud. Nya human, murag di na makabangon. Kabantay mo na itong Binay mahigala ka na to. Si Binay, bumbahag maayo nag-investigation in aid of legislation kunuhay. Daot ang rating ni Binay, wa na makabawi. Dali na kayo ni Store nga unsay imong baruganan daron. Kay at least kabaw na makadi, total di naman tagkabawi. Pero kay Sara, delikado man mubutar ka agin Sara niya makabawi ni. Tanawon man nimo, maniid man ka. Kana mga congressmen nga naminaw turon ay sus, naniid na sila oy. Naniid na sila. Kadtoon tatong pagquadcom, gibumbahan si Sara, gibumbahan unya, nadaot yun iyang kuan nga wa nay chance mo daog ba? Wa nay ayo Sara. Ko man day kay kurakot man gid nay. Ana nya ang mga tawa na ganahe, di nami. Ang hitabo na mga congressman sayo na mabutar nga, butar ta ang i-impeach. Total tan-aw nimo di na makabawas ni naman by 2028 di na ni kabalik. Ang problema ani ron kung imong ipugos butar ka na kay bawo man ka nga by 2028 nya wa pay klaro do sa Senate, way klaro og ma-convict sa Senate. So mana ang congressman ron anxiety ang hitabo ani nila ron.
Kay hunahunaon sa congressman, og mubutar ka, imong ipa-impeach si Sara. Nya kana Sara mahigala ingon bas digong malditahon sana, ha? Ini bawas ana mahigala makalingkod niya na. Mubawas na nga itong mga congressman bay kamo may katong nagpa-impeach ako gukod ta sa flood control. Labi na mga congressman nga naigo sa flood control. Naka das malita, madisgas ya gud sila ana. Sumo na ang una-unaon sa congressman. Number 1, una-unaon nila na anxiety yun ang congressman. Number 1, og di ka mo pirma, masuko ang Malacanang. Og masuko ang Malacanang, kuyaw-kuyaw ka. Nan kung mo pirma ka, dool na ang 2028. O mo pirma ka, dool na ang 2028, unya ka ng imong distrito, murag dahil daghamanagan ang makikontra nimo. Straight to the point. Ha? O, ang mga congressman ron, mura nig, nabutang nig, kuan inday Maris. Mura nagbibingka mahigala nga init sa taas, init sa ubos. Straight to the point. Dili lalim na sa congressman ron. Og di ka mabutar sa impeachment ni Sara, masuko ang Malacanang. Og mabutar ka, masuko ang mga tao. Asa man ka? Muli kita tuyo nga tong sa House of Representatives nga ilang tatong gibumbahag maayo. Di naman to'y probable cause. Istorya na tinuod ba? Di naman, nga kanana ang aron nga makita ang probable cause, dili na mao. Ang ilang tuyo ng ilag yung dauton Sara, aron ta madaot ang rating. Kandi na makabawi ba? Kay kung di na makabawi, sayo na ang mga congressmen nga mabutar. Hasta mga higala ang sa Senate, sayo na nila. Karon kung makabantay ka mura, makabawas mga Sara, delikado alang-alangon ta ni. Makabawas ni mahimo ng presidente. Kada number 1, ikaduha, og ilang ipugo sa Senate. Ang question sa Senate, sigurado ba mo na konbikto niya ni? Kay kung dili makonbikto, makadagan ni delikado ta. Ha? Kay karon nagtay ko no si Tulfo ug si Sara. Si Tulfo sa karon ingon man pod nga dili sa mudagan na Inday Maris. Akala si Tulfo na hibaw sa da mga kagalaan unsa gi iyang standing tinuray. Mo na ingon si Tulfo og mudagan si Tulfo by 2028 magpare-elect siya isip senator, sigurado siya mudaog. Pero mudagan sa presidente batok ni Sara dili ta kasiguro. Tanawa sa may sultan Tulfo asa man tong video dong. Interview ang Tulfo, interview to sa atong RMN Manila. Ipakuan ko no dong names. Asa man to be? Tulfo mingon si Lini ato naman pabati ingon si Lini di kumudagan yun. Di kumudagan. Kanay be Tulfo be. Kana gumingon ka di kamudagan. Medyo unsa may mahitabo ana, unsa may effect ana sa mga tao. Ha? Di ato paminawon mga kaigalan na kini. Sige, paminawon ta ko ng audio dong. Sige ko no dong. Salamat sa tiwala. Sige. Salamat sa tiwala. Pero I said it before and I'm going to say it again, wala pa akong balak na tumakbo as president sa 2028. However, I believe I'm doing very well as senator and I can do a lot more as senator. Therefore, maasahan niyo re-electionist ako sa 2028. Tanawa mga Kung pakumbaba, ako po yung nagpapasalamat sa tiwala. Pero I said it before and I'm going to say it again, wala pa akong balak na tumakbo as president sa 2028. However, I believe I'm doing very well as senator and I can do a lot more as senator. Therefore, maasahan niyo re-electionist ako sa 2028. Okay. Kung pakumbaba, So, yun, sa andam ko na sa mo endorse ay. Kinsa may endorse. Wa pa sa musulti. Kini ko mahigala si Tulfo ron, siya mo'y taytay ni Sara. Nya si Tulfo ron ingon po Tulfo di kumudagan. Samot ang mga congressman ani mingon agoy kundi mudagan wa makabangga ni Sara as of this time. Istorya tag tinuod ba? Istorya tag tinuod ta kasabot pa sa umaabot. Kay kini si Lini unta, dunay chance. Di naman si Lini mudagan. Huna-huna siguro Lini, sa kung gamiton lang sa di nakakapoy na ko ana, basig mo kang Lini ba? Human na si Lini, nag-vice president na siya. Nidagan sa presidente pildi siya. Tingali og ang kuan basan kapoy na bitaw ang national campaign di pa ilalim. Ali bitaw nas Lini kida totong interview bitaw. Murag ang iyang naong bitaw itsura bitaw day murag kapoy na bitaw. So daghan masay mo diktar nga dagan ana. Basig kapoy pas Lini kadugayan kay daghan bitaw mo kuan ako na gigamit ani kalikiha dagan na kog mayors daba sa kuan. Naga kay sigurado mo ka umudagan kag mayors naga mo pariili ka sureball kang daog. Dunay dako kasiguruhan ba kay incumbent man siya pero budagan kag presidente imong kontra Sara medyo alanganin sama ini Tulfo kung magpare-elect ni sa isip senator dakog chance may gala nga mare-elected pero mudagan sa
presidente kontra Sara, medyo lisod. Straight to the So point. unsa may relasyon ana nga rin sa voting sa mga congressmen. Mahimo nga ang mga congressmen karon makakuha og boto nga 106 votes, pero ang ubang congressman na di mamirma ning uban day. Makuha gyud po ng botoha, posible kay gamay naman lang na. Pero ang uban ani duda ko dili mamirma ang uban ani. Kay mabalaka sila mga higala. Imong tan-aw na, di mo kam tan-aw nga karon lang. Magtan-aw makas future. Unsa may mahitabo imong pirmahan nun sa tupa against ka ni Sara. Inigabot sa Senate og dili na makonbikto, makadagan man. Og makadagan si Kwati Batirol ka na napita. Ang lain pa gyud ana ron, kung inigabot sa Senate, way klaro way number sa Senate. Mo ni number 1 nga kaduduhaan sa congressman og malang-alang tani kalakiha. Nan ikaduha, kung panalitan na sa Senate ilag yung ipugos nga makonbikto og maka-endorse ni Basti. Kung si Basti may makadagan, dili si Sara, butan ta lang konbikto Sara. Unya si Basti may mudagan, inigdagan ni Basti mo kuyog-kuyog si Sara, inig-campaign. Ang mga tao anak mo mutapok man daw. Day. Kamantay ka mga Duterte may mo kan mga tao muhugop ba? Lahi ang kon sa mga tao mo na kuyaw. Kay og ikaw mudagan ka unya ang mga tao di gani mo hugop nimo. Bisa pag imong patapukon pa isnakon pa nimo ana di magani mo igo lang mo kuha sa snack sa mga uli. Lisod man na kayo in a national scale lisod oy mahurot nimo pa snack sa mga tao. Imong hakuto ng mga tao hakot day artista ana. Hakot ana nya tagagi snacks na. O human kuha gi snacks maghuman mo uli mo hinay-hinay. Ano ang Duterte mahigala kay hugop man kabantay mo. O si Sara mo oy mo suroy di ba ang mga tao mahigala hugop. Tarawa. So mura og dunay kalainan ba? Magtan-aw ang congressman ana mga kagalaan bisa pa og kwan matan pa sa naspinya na mga congressmen. Muna'y plangka-plangkang pagkaistorya. Straight to the O point. tungod kay matan pa sa naspinya na kahibaw sila unsay tinuod nga sitwasyon. Di na nimo pwedeng i-mislead oy. Pwede na mo i-mislead ang mga tao nga mo na wa na kanang wala nihinay na si Sara. Pero ang kanang mga congressman kasabot na. Di akong survey bitang kaugalingon pila na may ni comments ani dong names. Akong survey. Gipangutanan nako ning akong kwan gi-post nako sa akong kwan lang. Akong Facebook page. Kay pila raman ko'y respondents na survey sa Palace Asia, 1,200 na may respondents na. Ba't kining ato dong, pila na may comments ani dong? Akong gibasa-basa, pulos man Sara Inday Maris. Napoy na sa agod ginagmay, pero kasagaran ba ni ama ko'y akong kuwan dali, oh? Tanaw na ko ning gamay. Naman names, katong akong question bitaw names. Didaghan na ni mga comments, niya akong gibasa mga comments. Bida, lisod yun, no? Ang mga comments, ha? Kaya ako man, ako inon ha nga, kada Stulfo, okay lang para Stulfo. 16.1 thousand Inday Maris. Yo, akong gikuan sa akong Facebook page, Attorney Rafael Fernandez Banyok with checkmark. Mo ni atong official Facebook page. Ang akong pangutana, kung election karon unya one-on-one, si VP Sara Duterte o Senator Raffy Tulfo, kinsay inyong pilion pagka-presidente. So, 16.1K ang nag-comments. O imbasahon ng comments, pasta grabihan isto. Makaingon ka nga, lisod eh. So ikaw mahigala mo alang-alang ka na og kontra mo man guna siya kuan ba? Imong kontraho na nga dunay dakong tsansa nga maunay mo puli sunod. Basta makaingon na wider lang ning panahon ha. Wa na ko mahurot o basa ni mahigalang mga mensahe diri sa atong kwan FB page pero porbida pagkagrabihan daghana kwan kayo pulos man ni mga Duterte ning naagamay ra may Tulfo ani pila maihap ra man sa kwan ni mga Tulfo no pero sa akong giingon kanas Tulfo okay ra pud siguro no dili ko mo kun ara gusto nga ha Tulfo og Sarabi asa inyo ako mo di lang ko mo kwan alin gusto nga lang ibutan ta lang parehas lang maayo asa mo so sa unta man ni aman pulos man ni gibasa nako mga kailan ko mahurot o basa daghana gani 16,000 guni kapin ang mga comments di na ko mahurot o basa pero
Ako natanaw pulos gud mahigala mga Sara Duterte ning niya. Niya po'y uban niya kuan. O niya magaling kuan po noon. Si Rafi Tulfo bagay ra na sa TV5 Attorney Rafael Fernandez Banyok. Mao ba? Maayo lang nag security agency si Tulfo. O mao ba? Lain hinuon ning ilang kuan. Napoy uban maayo lang na si Tulfo og mga away sa magtiayon. Mao ba? Lahi po na ilang mga comments ha. Pero patindaghanan dila ko mahulot og basa ni patindaghanan kay na 16 mil guni kapin. Unya akong gitan-aw ang kanabang mamuroles makita ni ba unsay simpatiya sa mga tao pagkaglabiha Inday Maris oy. Di na ko mahulot og basa. Di na ko mahulot og basa. So ang mga congressman karon magtan-aw sila na. Di man na pwede nimong ilaron ng congressman kasabot pa na sila. Di man na pwede nimong atik-atikon. No? So mo ni mga kagilaan by Monday pohon tan-aw na to unsay may tabo sa plenary. Unya unsay may tabo dito sa Senate. Atol mahigala sa impeachment trial. Mo ni ang panid-an nato mga sukin tigpaminaw. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people, peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.